Hi ka mga hilo guys! Ako na po si Alma Silong sa Alma Joy Vlog. So today is April 1, Holy Week. So ang among ganap today, ang Laagan Girls naglaag na sad. Walay gipili nga adlaw. Ginuora ang musabot namo sa among kalaagan. Kay maura ni ang among time nga makalaag. Pero guys, you know, ako mo ipa-introduce sa nadagdagan ang Laagan Girls. Tulo naman nino. Ang Laagan Girls nadagdagan og duha. So ang Laagan Girls tulo, ang member sa Laagan Girls nga tulo kabuok, ako, si Ate Hilin ug si Ate Higida. Tapos nadagdagan og duha. Imagine, murag kabuloy ang Laagan Girls. Tulo na pa Koreano. So, ang akong introduce nga Laagan Girls, si Ate Lini og si Madam Yunisa nga hinlabihan ka Laagan sad og kanang adik sad sa mga tanom. Kaming mga Laagan Girls, mga adik sad og mga tanom. Maunang nagkasinabot ang mga Laagan Girls. So, naisaging-saging gilo. Oh, kuha ate. Oh, sige. Lagi ko na biyahe ate. Oh, larutan. Naisaging mo na uy. Dili na kahi ate. Oh, to ana guys. Nakakita si Red og kanang. Uy, na ate po isang kabel. Sandal. Pira ha. Sige. Kato red. Very nice and beautiful. The flowers of all. Char. Kari Ate Hilin, na? Oh, kani Kanina. Kana lagi og kani. Kanina. Oh, wala nibuta, siya eh. orchids ba? Nan? Nakapangayo na sad pud mi og tanom. Ay, kagwapa sa tanom. Grabe. Lain-lain siya, gabi-gabi siya guys, pero lain-lain siya og variety. Pila ni siya ka variety diri ah? Salamat. Pink, Kisay nga na ayo, ko ana siya kisay nga ni ko kanay upat na ka variety. Pagkutluan na mo ang mga tanom ni Baluting. Kung dili mo sugod si Baluting nga kutluan ang ijang mga tanom, ang ijang uten among kutluan. Ari amis ka Baluting, among sulungon si Baluting ang iyang mga tanom. Ay, kadaghan mo. Hala. Karabo ni no? Karabo. Oh. Sabuyod. Sabuyod, abig sabuyog. Sabuyod di ay San Vicente. Sabuyod ba dito tay? San Vicente dito lang god. Wala ka ora. Guroy, pero kuan, lapok. Kadabay dirian na puno ang mga tanom. Grabe. Dapat dai. Ari pa ta bisita pud ta diri. Dito, ako nga kanang garden ko sa likod. Luwak ba? Apoy dira? Hi, bata! Kaya garden ko sa likod ng tanong kong gaya. Ay, kanindot sa ijang marble. Ito si Kwan ay kang Kwan day no? Kang Michelle. Oh, pati. Arang gwapahan. Basta na kong lagwer tarang gwapahan mga tanom. So, wa pa mo na maligya diri ah? Wa pa mo na maligya. Ay. Ha? Kailangan maligya na, palito na day. Lodara day oh. Alopecia. Ano ngayo man ko di mo ani sa una ay. Ako na ibanit ay kinatigok pa. Libet na. Oh, matigok man na basta Matigok. mauan. Na akong gikuha natigok na kadi basta di pa mo siba mo. Nay mo ba na? Sus Ginoo ang ilang panimalay na puno na gajud og tanom. Sus grabe kaadik sila sa ilang tanom. Tanan na lang. Why gisaya nga time, why gisaya nga mga pots. Why gisaya nga pots kundi gipangtamnan, why gisayang. Ang gwapa. Ay bis-bis tay nagalaos. Di naman po na basta-basta bisbisan, di ba? Ato ako na ilabong kayo. Ay dito kay kan mo to. Beautiful man to dito. Beautiful eh. Lagi adayan ni ate. Ate, Ikaw. haman. Kani ba? Oo, lapit to. Dito mi dilo mahalong pag tanong mo gud ani dai baligya ni Kari o, unsa man ni siya?
Diara ang among pinakamain nga bisitahan sa iyang mga tanom. Diara ang pinakamain namo nga balay nga among bisitahon sa iyang mga tanom. Wow! Oh my God! Kanindot og mga tanom. Ay, kanindot di ay nga lig mainitan no? Mainitan, nindot din na siyang mainitan. Wow! Di ay! Kanindot! Oh my God! Ang inyong mga tanong gikwarto unja burara ba og mobiyahe kay nailibangdan ko ang bangabag. Asa naman ay na mo ibiyahe din ani mo banating. Nay, oh my God! Ang inyong mga tanong ijang ipang kwarto. Baso no? Pindot siya. Burag corona virus. Hoy, pag picture na mo, sayang lang mo may mga picture. Hala, giant ni nga bigon niya. Mom, sa pantay dito. Asa na yung tingo? Kami lagi ng tingo, hindi tayo ang na. Hay mga kailo guys, gisod lagi ang mga tanong. Oh my God, gisod man ang tanong, hadlok man si Jan ay mo asa ni daw. Bago pa po nang gialis ka composter, basi mamatay, mainitan ba? Picture ito dai. Ang tanong ni Baluting gisulod. Kwarto. Pero ba ito na makuan? Kuan ba na? Kapong balik. Di lang mister. Ay, panidiro ka ay, di pa nidaghan. Di pa siya yun ani kalapong. Lagi, kaon na po. Nga yun, di kaon po, di yun ana yun. Tapos kanin na upaw, pag tanaw na uri. Kanin mo ang giinuhan na. Ma'am, unsa may nga ani niya, ma'am? Dili ni ang Dunya Carmen. Murag Dunya Carmen man siguro na pinalit na mo na sa patag. Murag Dunya Carmen man. Nako anak kanya ko. Sa primero anak kanina ang pagdari na ho. Kene. Ya pag sunod na mao na ni. Mao na na siya. Depende man kung nga gusto ko na ilang gibutang nga fertilizer or Ay, di na lang di ko change. auto. Basta Oy. kinail. Mo change kuno ang kanang color. Ay, di na lang di ko auto iyo ha. Kay kuan mo. Ma'am, Legacy Stardust. Naman ko na Wala pwede na ingani ono kay na may ako ani man ko nagmahin ingani pwede na ingani on. Mo to pa mi sila ing panimay guys. Sa amo damos baka sa ngatan ng kalibutan. Ate mangutlo na lang may ani. Dahon ra man tanong. Wala day, dahon ra ka day. Dahon ra ko kasabot. Uy. Pagkaninduta sa ilang mga hanging plant ug ang marble plant nga nalahi ra siya oh. Nalahi ra siya. Mga guys, ni amin sa Sitio Tipay, sakop sa Barangay San Isidro. Imagine guys, walay balay kung walay tanom. Puro namungingi ilang mga balay sa mga tanom. Guna dito asa among gipang unahan suroy. Dinhi ana asad daghan kaayong mga tanom. O tanom pod pante. Walay balay diri akong walay daghang tanom. Ilang tanom namungingi sa atop halos. Mao na ilang tanom. Ilang mayana overload. Mayana overload. Ilang begonia overload. Oh my God, begonia. May favorito ni Ate Helen. Flowering. Dito pa guys. Day. Oh. Nana kay inaani dayan? Asa? Kani? Wala pa. Oh. Oo niya. Ay, want to buy this. Guwapa. Dili man na siguro ibalik niya. Try. Ug di baligya pa ngayon ah. Diin man pud mo ani day og kuan. Secret. Kini Kani nga tanom. pinalit man gani na niya. Diya og ato ning paliton. Na may isa. Baligya lagi na niya day, baligya. Pila man pud imong baligya? Uno dos tenta. Pila man sad na imong baligya? Okay. Kato. Mas kuan na ba? Blooming na. Maikod man ko mapalit og labi nag-usara.
nindot. Na may ako ani. Kareo nindot sila. Kare ni. Ana lagi oh. Katong kamkuan dito, mura siya o Ay, puto, di man tumuhang. coronavirus to. Oh, ang kantong kang baluting coronavirus kani kanang cotton candy. Kanang dain nga mga plant nga among napalit. Wag adyoy balay diri og walay tanom. Di ara ang among leader. Ang among leader. Si Miss Yuniza. Oh, nga naman kang nanay. Prince of Orange. Kani ay. Sige. Wala ganito eh. Sige, pati Oh. Magpukuganahan ka adjud ko ang lagi di ninutog sahog. Dara o. Asa man ni day? Mao ni day kini o gani. Uy, mudako din ni siya. Oh my god. Mudako din na siya. Ano tuwa na? Dara o nindot. Awan gitate. Mahal ka ba na? Ako ni ano nagtitipungita. Mahal na. Tulo ka buka kon to. Ay man. Ay man. Ato gamay ato lang. Ate, unsa man ay inyong gipamutang ingan nganong gwapa? Maman. Ay, kung nagtulong, adwara man na. Ito gamay isa. Ay ba? Kana ba nangutan ako unsa ilang gipamutang nganong gwapa sila? Bisuno ganun di man na mamatay aw Ang ko akong ano. mamatay man oh. Matay buhi, matay daro. Lahi pre siya kulit eh. Wa pa ka ane? Pugo ani. Ah, mauda ini dinhi. Nihinig dito. Gini, betul na. Pagani mo ka picture day. Wow, very nice. Nagino kaninduta sa ilang balay. Mga foreigner kanin ko din mo. Nindot to. Imagine kung wa ta nagsuroy karon. Nga Kuan ta sa sariling atin, kanang dayuhan ta sa sariling atin. first time niya to niya. Oh. Wow, kanindot sa color. I like it. Madami, na. Barangay Kansung ka Jim o Barangay Hall.